Mga higala, kumusta? Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimok atong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan makagagahom og dalaygon nga Dios sa walay katapusan. Ginoo, niining taknaa kami sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin dinhi sa kahanginan nga nagasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niining nga programa ug ang tanan nga nagapaminaw imong panalanginan nga pinaagi sa lamdag ug impluwensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan o masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Sa gihapon Ginoo, maglaom kami nga ikaw magatubag o magahatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausap pa. Welcome dinhi sa atong programa, Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sa masa atong naandan sa dili pa mo tamo irog ngadto sa unahan, magaiban usa ta og pipila lamang ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Moingon lang gid tag pipila kay wa man gud tay enough time nga ato gyud nga ikagugol nga mahurot og basa ang ato nga mga ma-receive nga mga messages tungod sa kagamay o hagipot sa atong oras. Pero sa di pa ta moadto sa unahan, ato usa nga kuan sad ato sad pasalamatan di ay karon didto sa kuan didto sa Riverside, no, nga nag-hook up niining ato nga programa sa 93.2. Ang ato nga programa gi-hook up kini dito unya welcome sad, no, ni Pastor Joel Tirana og sa station manager og sa CEO dito sa ilang istasyonan, no? Anya asa ra to ang akong kuan. Well, sama sa atong naandan lagi higala ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ni atay basahon. Okay. Ang problema man gud sir kay ang tao lain-lain og pagsabot. Unya lain-lain og pagsabot, natural nga di magkapareho kay lain-lain magpagsabot. Yes, tinuod na, dili gid ko supak ana, no, reaction man nini ang pagkasulti nga lain-lain og pagsabot kana kun mo'y atong panuntan ang pagsabot og ang hunahuna sa tao diha aragyod di magkasabot kay lain-lain magpagsabot. Pero ang tao mosunod, una, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Usa kun unsay gitudlo din sa Ginoo din sa Biblia, kung gisunod lang na sa tao, di may tabo o magkalain-lain nga naman. Ang gitudlo man sa Dios mo gisunod sa kadaghanan. Karon sa Isaiah 55:8 nagingon, ang inyong mga hunahuna dili mao akong hunahuna, ni ang inyong mga dalan mao inyong dalan. Kung ang hunahuna sa Dios mo isundon sa tao, ay aba natural. Dili na magka sukwahi nga naman ang hunahuna sa Dios mo may gisunos tao, pero kung ang tao magbase na ganis iyang hunahuna diha na gyud magkalain-lain ra, no? Salamat kayo. Well, patay basahon kana sir tamimi gyud ang nangutana ana kay bullseye gyud. Salamat kaayo sa inyong
sabot sa mga pangutana, masabtan gyud bisan pa sa mga bata nag-eskwela kinder kay masinsilyo man gyud ninyo pasabot. Salamat sa pagbasa, sir. Si Abner Diaini, dugay ra kong naminaw ninyo, sir, pero hapit na ko magpa-Bible study sa inyo. Doon na lang ko'y gihulat tungod kay kung magpa-Bible study ko nga dili nako makumplito, wala gihapoy pulos kay doon na mangyoy mga daghan nga babag. Okay, salamat kayo, no? Salamat kayo. Last text nga akong basahon. Kuya John, maayong gabi, mugrit di ay ko og happy birthday sa akong manghod nga si Dudong Ray. Dong, happy birthday og mang adlaw. Imo nagyod nga birthday sa imong ika-13 nga edad. Padayon dong unya, be a good boy always. Okay, nagagay salamat. Well, si Brother Libby Galan, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sad malili di ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugaran ni sa kalibutan o mga nasura nagagikan ng atong mga pinalangga kaayo nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Atong mga pinalangga sad nga mga viewers sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome karong gabi na sa ato nga programa o niyang inyong mga messages sad atong gina-welcome din itong programa. O palihog lang pod atong i-share mahigala ang ato nga programa karong gabi na ngadto sa atong mga friend, no, para nga sila sab makapamati pod sa pulong sa Ginoo. Okay, kung naamoy mga importanteng mga pangutana, pwede na higalang maka-send mo og mga messages diri sa ato nga number, no, kay aron ato na nga mabasa dinhi sa kahanginan. Aniya, kung namoy mga importante kayo mga pangutana, pwede na inyong i-message ni Galan sa ato nga live, no, sa comment section na to, no, kaya aron matagaan niya nagpanahon, schedule na kanusa matubag ang pangutana. Ani amang gud ang mga pangutana nga mag-abot-abot dinhi unya palihog lang pod kung naamoy mga dugang tubag diha, mga bulawanon ninyong mga huna-huna. Padangat na dirhigala kay may nasan makatampusan mo og mga bulawanong mga tubag ngadtos mga kahigalaan nga nagpadangat silang pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Og kon pananglit do na mo'y mga reactions or mga follow up, ato nang basahon ni kala tagahanta sa nato nagpanahon, no. Okay, muadto na ta sa pagtagad, pagbasa sa mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, niya si Brother Noel Landau Cristal. Mayong gabi kapaglaom. So, good evening, Brother Noel. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan og happy midweek. Okay. God bless also Brother Ronilo. O niya sad nakig-uban nato ang Ubuob Seventh-day Adventist Church. Salamat po sa paglab og pagpray sa ato nga tulumanon, no? Salamat mga sa kaigsunan, taga-Ubuob. mga kaigsunan sa Ubuob Seventh-day Adventist Church. Okay, niya po si Jezreel Mas Aranio. Amin. Salamat po sa pag-pray o paglab. Niya sad si Brother Edwin Notarte. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga kapaglaom. So good evening, Brother Edwin. Niya sad okay, ito ning tanaw ning uban. Niya sad si Jimary Kalapuan. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon, Sister Jimary. Niya po si Brother Rufino Moreno.
Salamat sa paglab ug pagpray. Onya niya si Siring Ripaha Hidukyo. Salamat sa paglab, pagpray. Niya pod si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hayaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Okay. Salamat no, daghan kayong mga heart yang gisend. Daghan pod ng mga kamot nga nagpray. Thank you. Onya niya pod si Sony Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niyasad si Imelda Osabel Buratso. Mayong gabi sa inyo diha mga Brad, Libby o Brad John. Naminaw na sadmi diri sa Buayahan, Midilien. Salamat kayo no sa mga Buratso family, labi na ni Sister Imelda Osabel Buratso. Ato pong nakita din si Mike Lucena. Maayong gabi mga brother. Watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes Island. Greet lang nako ang akong lolo, Atilano Estrera, nga permi nagapaminaw sa inyong programa. Daghang salamat. God bless. Good evening dia Brother Mike no. Lucena, kumusta man dia ang sa radio? Makuha ba dia ang DYCM? Or sa kung na mo nagtanaw, sa live na mo nagtanaw? Okay niya po si Brother Noel Landau Crystal. Daghang mi diri nagtanaw GM Gmar og naa sila si Ma'am Belen. Okay, good evening no diya sa Kamansilis. Naa pa di ay mo dinharo sa Kamansilis sa Brother Noel. Salamat sa Ginoo, panalangin gyud na sa inyo nga gikinhanglan mo dinha ingon nga magbubuhat uban sa kakugi ug tabang sa Ginoo. Unya unta dili mabigo na sila dinha sa atong mga igsoon tungod kay perti gina mang atiman labi na sa ato ang daily needs no. Salamat kayo sa mga kaigsunan nga ingon ana. So thank you sa inyong pag-observe. Okay, niyasad si Carlos Miris Lumapak. Mayong gabi Brad John ug Brad Libby. Watching from Busay, San Isidro, Leyte. Okay, good evening no sa mga Lumapak family diha sa Busay, San Isidro, Leyte. Ato sa ning dalikyatan paglili ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga program. Ang uban nag-send og heart no. Nag-love. Arita sa nag-send og heart. Ato nakita din si Ronilo Itang, Jerry Nailon, Imelda Osabel Buratso, niya po si Evangelist Mike Rivera, niya po si Mike Lucena, Carlos Miris Lumapak, Kimberly Villarin Morelio. Kumusta din mga Morelio family? Brad Marvin nga always nagapaminaw diha sa Kimud, Bundo, Bourbon, Cebu. Niya mga pamilya sad sa mga orsal diha og tanan diha nato makaigsunan og kahigalaan. Niya sad si Melmar Escalikas. Nakiuban sa nato, nag-heart pod si Amistoso Enashen, si Jaina Claves. Niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas, Edwin Notarte, Gisrael Mas Aranio, niya po Roldan Bartolata, Jimari Kalapuan, Renche Pahi Corpin, Obo of Seventh-day Adventist Church, Lowell Nodalo Estrera, Cherilen Nugas, Ninya Nicole Somalinog, og Ayan Kevin Dorotan. Mo ni ang mga nag-send og heart may gala. Aritas mga nag-like usab sa ato nga program. Ato nakita din si Brother Rufino Moreno, Roger Villafuente, Basilio Tero Notarion Jr., Abner Duelio,
Shirley Fuentes Alconten, Lovely Dihito, Anisieto Persilias, Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiakten, Jivni Jeris Malati, Rolando G.R. Veldosula, og Noel Landau Cristal. Okay, mo ni ato mga nakita nga manag-like, o niya ato ning balikan pag li mga higala ang pikas nga screen alang sa mga nagpadala og mga mensahe. Okay, niya si Mike Lucina. Maayo raman ang signal sa radyo diri Badlibe. Okay no? Salamat kaayo sa info. Gikan sa Camotes Island. Okay ra no? Thank you kaayo nga okay ra ang ato nga signal sa radio diha. Nangutana lami kay nangumusta lami kay aron mahibaw-an sa nato kung kumusta na ang atong signal karon kay gipakusgan man ko ni ang DYCM no. Okay, thank you kaayo. Anya ni apod si Siring Ripaha Hidokyo. Mayong gabi mga Brad John og Brad Libby og sa tanang kaigsuunan. I'm watching from Lapu-Lapu City. Okay, salamat kaayo Sister Siring Ripaha Hidokyo no. Nga nanukad gikas Lapu-Lapu City. O niya di pa siya gisend nga heart, niya na word nga amen. O niya po si Sister Merlin B. Derder. I'm watching. Thank you kaayo, Mads, no? Sa imong pagpakikuban nato karong gabi na. Okay, good eve sa ito sa atong keypad, no? Ato din pangumusta ang tanan tong silingan sa mabuli nga always nagasunod. Sila si Totron Ilanan, yang family, sila si Sincere Samarinog and family, o niyang atulan si Enilia Saga, mga Serapino family dia, may gabi, mga Lipalam, ya, good evening po Lannister Phoebe dia, Brother Junior, atong mga family dia, o niyang atulan si Chari de la Cruz, Nugas, uban sa tibok niyang family, may gabi, ya, kumusta na Brother Eric Sinoy, o tibok family niya, nila ni Roy Sayod and family. Kanyang adto sa pamilya sa Brother Toro Maglasang, pamilya nila ni Vanessa, iyang tuwag family nila ni Ganggang dia. So tanan-tanan kanyo Diyos mabuli at masilingan, nga tos mga Gutierrez family, mayong gabi mga Espinosa, mga pamilya sa mga Saga, og sa tanan-tanan lang mahigala nga naminaw karong gabi na. Welcome sa atong programa. Okay na mensahe gikan kang Totron Ilanan, good evening bad. Dili mana sibot dadon sa mga RCC inigwale sud-sud mana murag nanudsod og murag nanudsod og kuan kanang say na kuara na Brother Totron kay taas magud ang kuan na kanana ang lingkuranan unya ari raman sila skilled mo na nga taas og kuan ba handle itunol ra didto kay og dil og kanang mubo mag-agi-agi sila din ha sa tubangan. Tag-as maglingkuranan. Unya, masabod ang tuhod, ana, kay mag-atubang lagi. So, ideal kaayo para sa ila ng tag-as og handol. Kanang masibot man na og unsa na sud-sud. Kay ang sibot pod sa akong nahibawan, gigamit ra po na sa mga mananagat gihapon. Og sibot. So, thank you kaayo, Brother Tuturon. Namay sa libot. Napoy sod-sod. Na kuan na dani ang akong atensyon sa imong termino unya na hinungdan nga medyo nakabat-in ko. Thank you. Okay niya sa si Sister Elpidia Coro sa gihapon maayong gabi ninyo Badlibi og Brad John og sa tanang naminaw og manghinaot lang ko nga ang tanang pulong sa Dios masabtan kay kanang tanan hatag sa Dios nga walay bayad. Elpidia Coro, love ko sa maong program from Matag-Ob, Leyte. Okay, na yung word nga love. Salamat sa taga Matag-Ob, no? Salamat sa kaayo ni Sister Annalisa Arabis. Sister Annalisa Arabis, salamat sa imuhang paghigugma sa ato nga programa. God bless you. Hope nga
nining tuig 2025 mapunan ang ug sa Tagalog pagpapala sa Dios sa imong kinabuhi. Okay, Brad, tinuod yun niha. Niining kalibutan na luoy kaayo ang akong mata. Kay wala nay muta, wala nay gamit. Pulos sa pagtanaw, forever gayod kay masuko ang tanang tao sa tanas mga kriminal mutanaw sa akong mata, Brad. Okay, salamat kayo sa imong mensahe, Brad. Salamat sa imong gipakuan diri Brad bisan ingon ani ang estado o sitwasyon pero girespeto ka gihapon namo tungod kay usa ka manggod sa listener, no, unya sa ngalan sa Ginoo duna unta siya'y mahimong special nga paghatag og pansin sa imo nga sa imong pagpaminaw sa atong programa dunay mga butang nga pulong sa Dios imong nasabtan og kini imo pod nga makinabuhian. Salamat, brother. Okay, ato ning basahon makadiyot higala niya pod si Rodolfo Bantilan. Mayong gabi mga Brad. Good evening, Brother Rodolfo. Niya pagod siya mensahe, watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Nada Hiloktugan. Niya salamat po sa imong pag-love o pag-pray sa ato nga program. Niya po Mrs. Alex Saliaban. Ang iya pong mensahe, good evening, Brad John o Brad Libby. Shout out ko sa Mualboal SD Church members nga padayon mainiton sa pag-alagad. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si Madslia Muniz, Padslib, o anak kon John, giabot mo diha og mga message sani. Message na message. Anak kon John, giabot mo diha og mga message. Maura man gibutang niya dire. Oo. Ikuan lang ba dir? Unsa na nga message ang imong gipasabot kay og message ang sigutan anytime, any day, any hour luna ginay mo abot sa moa tungod kay kuan man kana na ang sa makadaghan na ato na maguning gi on air ang ato nga programa. So every now and then naagi may mga message nga ma-reserve pero ug unsay imong unsang klasya sa message imong gipangutanag na abot na may naabot ba sa amo dire, please lang i-clarify. Thank you. Okay, rita sa atong cellphone higalas messenger. Naglab nato dinhi sila Sister Vanessa Maglasang dias Mabuli. Niya mga Kadawan SDA church members, may isang gabi inyo ang tanan, no? Niya po si Sir Mateo Anderson. So thank you, sir, for watching always our program and supporting our program. Sir Mateo, thank you so much, sir. Good evening to you and your family, and also good evening to Sir Jerome Patagnan and his family. Niya yung message, great work as always, brother. Thank you so much, sir. Okay, niapod si Evangelist Mike Rivera. Niakubans nato si Edward Genereyes o Brother Ronilo Itang, no? Okay. Niapod si Sherwin Orsal. So thank you kayo. Okay, muadto na ta sunanigala akong ibalik ang panahon ni Brother John. Ang inyong maminsahe karong moabot, akong basahon o niya atong isaloto niya pagbasa makikilaan. So akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby niya ang pangutana Brother Libby at mo to'y atong isaad kagabi kang ex-barangay Captain George Luna, no, nga nabati niya dinhi sa dinhi sa DYCM nga dunay nagwali lagi nga ang Sunday is the Christian Sabbath. Ang Saturday iya na sa mga Hudiyo, di ba? Motoy gikuan kagabi Di akong basahon ba, John? Dihi akong nabatian sa DYCM nag-ingon nga ang nagbantay sa Domingo mga Kristohanon. Ang sa Sabado, dili.
si San Pablo nagbantay man sa Sabado, dili di ay Kristohanon. Tubagan ni. Kimo ni mensahe ni Brother George Luna. Nanukad sa bangkasan, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby, no? Unya sa di pa ta mo irog sa unahan ato dayong pasalamatan ron minaw gyud ron klaro ni sila si Brother Carlos or Dudong Lumapag des Linaw, nila ni Nanay Clarita o ni Tatay Justin Lumapak, no? Unya kini ang kumusta mo din ha? Unya nila sad ni kawan ni Sister Miriam, ni Sister Kalusor, no? Mayong gabi sa inyo. Well, adto ta may tungod ni ini, nagduda man ko ako ra ni duda Brother Libby nga ang pagkabati ni ini ni ex-barangay Captain George Luna kay dinhi man niya nabati ni DWCM kanang giingon nga ang adlaw nga Domingo igpapahulay sa mga Kristohanon, ang Sabado iya sa mga Hudiyo. Si San Pablo nagbantay man o nagpahulay sa Sabado, dili di ito Kristohanon. Dili ito Kristohanon. San Pablo mo na iyaha nga pangutanan. So ato ning ipadako. Ang tinuod paggasulti, baliko na ko ha, kining kwarta nga fake o dili ka magbantay, ang imong pagtanaw ni ana, unsa gina, tinuod na nga kwarta. Sumaog yun ni ang mahitabo sa mga gitawag og Sabbath breaker, kanang mga magsusupak ba sa adlaw nga Sabado, adlaw ipapawlay, in short, Sunday keeper. Maog gini ilang palusot nga mga rasonis o mga katarunganis. Unya, dugangan nga ila kunuhang ipalig-on ang ilahang mga pamatuod diha sa kinini ang pinadayag 3:9 kay nagpakahudiyo apan dili di ay mga sinagoga ni Satanas, kay mao may ilang pagsabot nga ang nag-keep og Saturday nagpakahudiyo na bisan dili mga Hudiyo. Mura pug tinuod, no? Mura pug tinuod, balikon ko ang kwarta nga fake, mura gipod og tinuod nga kwarta. Pero dili ta mo focus diha anang mga puntuha, kundili ang ato ang pagtugkad o pagsabot sa kamatuoran. Tandaan nato na. Well, ato ning tugutan, apan dili lang nato uyunan, nga ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo, ug ang Domingo mao ang igpapahulay sa mga Kristyan. Baliko na ko ha, atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga ang Sabado igpapahulay iya sa mga Hudiyo ug ang Domingo igpapahulay nga iya sa mga Kristyan. Tandaan ninyo na ha, ang buot ipasabot nga dunay duha ka igpapahulay, ang igpapahulay para sa mga Hudiyo ug ang igpapahulay para sa mga Kristiyano. O di ba? Karon kini ba may kamatuoran ba nga nahaom na takdo sa mga butang nga gipasabot dinhi sa Biblia? Tandaan nato na. Karon ni ha, atong tandaan, pag maghisgot ka aning adlawng Sabado, adlawng ikapito, ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan nato, ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unya, ang prinsipyo sa napulo ka sugo sumala sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas o sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan. So atong klaruhon kuno kung dinhi sa Biblia asa ani ang igpapahulay nga iya sa Dios o gihatag sa Dios o gisugo sa Dios nga papahulayan alang sa tao. So kamo din ha nga mga Sunday keeper, nga mga Sabbath breaker, kung unsa man ang igpapahulay nga inyong gibarugan karon, wa mi sa inyo nang hilabot, ang amo dire nagpasabot. Klaro man siguro no. Karon niya, base sa gisultis Biblia, wala pa ko'y nakita nga bersikulo out of 31,173 verses from Genesis to Revelation
nga naghisgot nga ang Dios dunay duha ka matang sa adlawng igpapahulay, ang Sabado ug ang Domingo. Nganuman ni Ao, kung imong tan-aw ni sumala sa gihisgutan dinhi, kay ang Domingo unang adlaw. Oh, this is the day of the resurrection day sa atong Ginoo. Unya ang Domingo unang adlaw, ang Sabado ikapitong adlaw. So, dako og distansya kay ang Domingo unang adlaw sa semana samtang ang ikapito katapusang adlaw sa semana. So diin niini nga igpapahulay nga ingnuta dunay kamatuoran. Atong basahon kuno aber sa gihisgutan sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Atong basahon kuno unsay gisulti. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Dunay duha ka mga punto nganong gigamit ang pulong remember. Una, dili gusto sa Dios nga ang adlaw igpapahulay malimtan sa tao. Pangalawa, gigamit ang pulong remember kay ang tao malimot. Busa ang gisulti, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. So ang adlaw igpapahulay hinumduman aron balaanon. So unsa maning adlaw? Dili man na pwede nga magbuot-buot ka bisag unsang adlaw sa mga adlaw diha sa semana. So ipadayon nato pagbasa sa 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Tama, sabta gani ha? Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. So ang gitugot sa Dios, ang gisugo sa Dios nga magbuhat sa atong mga buluhaton unom ka adlaw. Oh, karon kining unom ka adlaw unsaon maninimo pag-ila. So magsukad gyud na sa Domingo paingon ngadto sa Biyernes kay unom man ka adlaw ang gisgutan. Oh, tanaw ha? Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Karon ni ana palang puntuha makasabot ka nga dili gyud mahitabo nga adlawng igpapahulay ang Domingo tungod kay unom ka adlaw gisugo sa Dios nga magbuhat sa tanang buluhaton. And how come nga mahimong adlawng igpapahulay ang Domingo sa mga Christian nga ang Dios nagsugo unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton? Meaning sa unom ka adlaw apil gyud ang Domingo, unang adlaw sa pagtrabaho moabot sa ikaunom sa adlawng Biyernes. O klaro ba? O atong basahon ni adinhi o sa MBB, gihisgutan dinhi ang imong kon sa indexes sa listahan sa mga pulong. O niya gihisgutan dinhi o nga gihisgutan dinhi ini nga bahina nag-ingon dinhi adlaw sa pagpangandam ang ikaunom nga adlaw sa semana Biyernes. Ikapilang adlaw sa semana ang Biyernes, ikaunom. So mauna nga ang Biblia nagsulti nga unom ka adlaw ang tao magtrabaho. Karon kay pito ra man ka adlaw ang usa ka semana. Atong padayon nagbasa sa Gs. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay ni Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. So atong klarohon. Sa pito ka adlaw usa ra gyud ka adlaw ang gisulti sa Dios nga igpapahulay. Ang adlaw nga unsa man ikapito. Wa maduha. Kay kung duha pa, natural ang Sabado iya sa mga Hudiyo ug ang Domingo iya sa mga Kristyan. Pero usa ra gyud ka adlaw ang gihisgutan dinhi nga igpapahulay nga iya sa Ginoo, ang adlaw nga ikapito. O akong basahon dinhi sa Latina Vulgata. This is official version of the Roman Catholic Church. Ining bersikulo akong basahon na, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So nilutaw na gyud nga ang Sabado igpapahulay gina sa Dios. Tanawa, unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. So ning lutaw nga ang gisultis Biblia usara gyud ka adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw nga ikapito, adlaw Sabado. Busa og moingon ang mga Sunday keeper
nga ang Saturday o kung Sabbath is the Sabbath of the Jews, only dili sa Christian kay Sunday sayop na nga daan. Well, akong basahon o pamatiin ninyo ni sa arita sa kanang gitawag og nga International Dictionary, ya dinhi sa Webster 7th New Collegiate Dictionary, copyright 1971 by G.N.C. Miriam Company. Niya ang word nga Sabbath. Naging ano? Sabbath. Tandaan niyo na. The seventh day of the week. Ang igpapahulay unsa ni? Ang ikapitong adlaw sa semana. Wa mag-ingon nga first day of the week. Kay kung first day of the week, natural, Sunday. Pero seventh day of the week ang Sabbath. Nya, observe from Friday evening to Saturday evening. Ang pagbantay di ay sa adlaw nga igpapahulay, adlaw ikapito, gikan sa Biyernes sa gabi ngadto sa Sabados gabi. Wa agid ang Domingo, may isgote. So dinhi imposible nga sa inyong nadungog og nabati wa og dili mo makasabot. Pero nga naman nga bisag nakadungog nahibalo na mo hangtod karon magpabilin mos Domingo kana tungod kay wa mo'y tuyo pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mateo 7:21, si Kristo nagsulti ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Karon wa mamoy tuyo os pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kay ang inyo ang kabubuton man sa tao, aw inyo na apan og mga laglag manggani mo sa adlaw sa katapusan, inyo ra na nga kagustuhan, dili tungod nga wa mo mahibalo. Unya nagingod dinhi nagingod dinhi nga observe from Friday evening to Saturday evening as a day of rest in worship. Unsa ni siya? Adlaw sa pagsimba by the Jews sa mga Hudiyo and some Christians. So di gina musakay na nga ang Domingo mo'y adlaw igpapahulay igsimba sa mga Kristiyanon, kay ang kinini ang dictionary nagpamatuod gyud nga ang adlaw sa ikapito Sabado, bantayan ni siya gikan sa Biyernes sa gabi hangtod sa Sabados gabi, nga kini mao ang adlaw sa pagsimba sa mga Hudiyo o sa uban pa nga mga Kristiyanon, sa Christian. So dili mahitabo nga mulutaw nga ang Sunday is the Christian Sabbath, nga naman kay gipamatud-an dinhi nga ang Saturday is the Sabbath day not only for the Jews but unsa pod sa mga Christian. So higala makamudhang naminaw, makasabot man gyud mo. Nakasabot gyud mo. Unya karon kung atong tan-awon ngano ba gyud nga nahitabo man gyud nga naingon man gyud mo ni ana, dili naman ko makaingon nga inosente pa mo. Ngano man nakadungog naman mo, nasayod naman mo kaysa makadaghang higayon ato maning gibalik-balik kay gibalik-balik manig pangutana po dis atong program sa atong mga listener. Pamatian ninyo dinhi sa The Living Bible sa Ezekiel 20:12 nagingon, and I give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Unsang adlaw ang gihatag sa Dios nga igpapahulay? Every seventh day, wa magyon every first day. That's why nga kaganina nag-ingon ko, atong tugutan apan dili nato uyunan. Nga ang Domingo igpapahulay sa mga Christian, pero wa gid na mohaom sa gisulti dinhi sa Biblia. And I give them the Sabbath, a day of rest every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Ang giangkon sa Dios nga iyang mga katawhan ang nagbantay sa adlawng Sabado, adlawng ikapito. Kun giangkon sa Dios nga iyang katawhan ang nagbantay sa adlawng Sabado, ang pangutana kang kinsa man di ay ning katawhan ang nagbantay karon og Domingo. Ato nang giklaro gyud. Unya kun atong tan-awon gani gyud gisulti, nga sa ato nang gibasa sa mga pamatuod sa mga dagkong tao sa simbahang Katoliko, nagingon, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law
of the Holy Catholic Church alone. Busa sa tanang mga sandikeeper nga mga sikta, follower mo sa Simbahang Katoliko, dili mo follower ni Kristo. Mabuhay kay gala, dalaygon ang Dios nga naghatag kanimo kay gayunan nga imong mahibaluan, madunggan, mabatian mo ang kamatuoran. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, dugang pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning delikatan pagtan-aw parte sa virus unya Akang Madirlia? ikang kamaslian unya inject daw sa tao parang mga matay ang tao nga maibanan ang kadaghanon sa mga tao. Mader, gamay lang kaayo ha, kay nag-apas ta sa oras. Base sa mga ingnontan na lang huring-huring nga akong nadungog sumala sa ilang World Statistics Study. Mga huring-huring niya, ilang na tun-an by 2030 to 2050 ang kalibutan unsustainable na. Unsa ning unsustainable? Dili na makapagkaon sa mga kataon. Huna-huna na sa tao ha. Mao nga sila dunay plano nga ang mga tao pud ilang patayon. So tuman sa gisulti sa Juan 8:44 ang yawa mamumuno sukat pa sa sinugdan. So anang mga bahina kung i-inject unya patayon ang tao kay ning lutaw man gitos mga huring-huring nga katong COVID mugna ra gito sa tao. So angay tang mag-amping niana. So ato na lang itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Mamatay man tao mabuhi o mamatay basta iatas Ginoo. Roma 8:14. 14:8. Brother Libby? Okay, niya po si Miliod sila Sol. Salamat sa pagpray ug paglab. Unya niya sad si Richard Burden Belardi. Maayong gabi mga kapaglaom. Gikan diri sa Toronto, Canada. So thank you kayo Brother Richard. Salamat sa pagpray ug paglab. Unya niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa paglab. Unya si Daniel Jess Flores Arnejo. Mayong gabi happy midweek ninyo diha Kuya John Badlibi. Akong i-greet ang Arnejo family diha sa Midilien. Happy listening na sila always diha og happy watching and listening pod ni Midiri sa Mandawi pagsabungan. So thank you kaayo no sa inyong kanunay nga pagpaminaw always sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato ning tagdon ang kining pikas alang sa mga atong nakita ni nag-send niya sila si Nathalia De La Rama, niya po ito nakita si Patri Jim Colastri, Giso Tony Buok, Melmar Escalikas, Kian Mi, Derial Derder, niya po si Burns Katakes, Jodath, Dong Burns, thank you so much dong ha sa prutas imong gipadala dong. Jodath Pipito Baring Store, niya po si Sister Ann Kaumiran, Carlos Meris Lumapak, niya sad si Daniel Flores Arnejo, Ivan Raico, niya sad si Rosalyn Mainit, niya okay, mao ni ato manakita naglab, niya dirita sa naglike, niya sa mga nahidugang atong nakita dinhi sila si Brother Alvin Risuor, niya ni Asad sila si Romel Tumakay, ato sa nakita si Sister Elena Pacifico, sila si Anacito Priscilias, niya po si okay no, ato na tas paghatag og dugang tubag sa gipadangat dinhi nga gikan kang Brother George Luna. Ingon sa dinhi nga sa iyang pahayag ako ning tanawon diha siya nabatian sa DOC masunod walo siya naingon og kinsag unsang punduka nala siya nadunggan namugoy mga nagwaligod nya ang giingon daw nga ang nagbantay kunos Domingo mga Kristiyano Kristohanon ang nagbantay sa Domingo.
Anya ang sa Sabado dili Kristohanon. Si San Pablo nagbantay man Sabado, dili dayto Kristohanon. Okay. Salamat no. Munay hunahuna sa uban higala nga ang nagbantay sa Domingo munay gitawag Kristohanon. Mo man gi pasiatab nila nga ang Sunday is for the Christian kuno, ang Saturday is for the Jews alang sa mga Hudiyo. So ilang pangunahuna nga ang Seventh-day Adventist dili Kristiyano kundi sa Hudiyo. Okay niya. Kung atong sutaon na Biblia kanang word Christian mga higala, ngano nahimo magang Christian? Tungod kay nagtuo ka kang Kristo nga Dios og manluluwas. Tungod kay misunod po ka kang Kristo, manang gitawag kag Christian kay ang pulong Christian, follower ka ni Jesus Christ o niya believer ka ni Jesus Christ. So yun baya na ang pag-angkon-angkon no, nga Christian. Pangutana, si Kristo man kay kanang Christian, gitawag na siya og lawas ni Kristo, ang iglesia. O niya ang ulo maos Kristo. Karon si Kristo nga maoy ulo sa mga Kristiyano mga higala. Unsa man siya? Sabbath keeper siya or Sunday keeper? Nabatay mabasa sa Biblia nga Sunday keeper si Kristo? Wala tay mabasa. Ang mabasa do nato batasan ni Ginoong Hesus nga sa matag adlaw nga igpapahulay adlaw Sabado, tuwa siya sa sinagoga or simbahan. Nagtahod siya sa papahulay, tuwa sa simbahan si Ginoong Hesus. Adlaw Sabado, adlaw Saturday. So, si Kristo nga maoy pangulo sa mga Kristiyanos, Sabbath keeper siya. O niya, sa usa ka leader sa mga Catholic Faith Defender, gipahayag po niya sa libro, si Sok Fernandez, sa iyang libro nga Armadura Divina by Sok Fernandez. Ang mabasa mao ni, si Kristo wala nagbungkag sa balaod sa Dios. Mateo 5:17, nasa mga verses gipasupot. Og sumala sa iyang batasan, si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado, Lucas 4:16. Sa ato pa Sabadista si Kristo, bisan si Maria iyang inahan mipahulay sa Sabado sa Lucas 23:56. O niya ang nobina La Glorioso ni San Miguel Arcangel, naging dinhi si Birhen Maria mismo Sabadista usab mipahulay siya sa Sabado sumala sa sugo sa Lucas 23:56. Libro ni sa Catholic mahigala sa usas mga pangulo sa Catholic Faith Defender. Tungod kay ginganlan niya si Jesus, si Kristo Sabadista, si Maria Sabadista, tungod kay Sabado tuaman sa simbahan si Ginoong Hesus. Kanang word na batasan, kinaya ba niya ba? Dili kay sulagma lang na batasan na kinaiya ni Ginoong Hesus nga pangulo sa mga Kristiyano. Sabado tuwa simbahan. Matingala man ta magunahuna nga daghan nag-angkong Kristiyano pero wa man mosunod sa maayong pamatasan ni Kristo nga Sabado tuwa simbahan. Imbes Sabado nagdomingo manoon. Unta mo pamatud-an nga sila ang tinuod nga Kristiyano kung Sabado ang ilang adlaw ipahulay sama sa batasan ni Kristo. Higala ang tinuod pagkasulti, ang tinuod og tunay nga Kristiyano ang giila nga ipapahulay Sabado dili Domingo. Tinuod na mo tinuod nga sugilanon. Nag-ingon si Kristo sa Juan 12:26, kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako.
ang buhaton di ay sa tao mo alagad kaniya. Ingon si Kristo, musunod nako. Musunod man niya, sa pa musunod sad sa pamatasan ni Kristo nga kada adlaw nga pahulay tua sa sinagoga. Hinungdan mga higala, ang usa sa mga founder sa Christian Church nga mao si Alexander Campbell sa iyang libro nga Washington Reporter August 8, 1821 ang pamatuod niya, the true Christians are the Sabbath keepers. Ang true Christian daw mao ang true Christian matod pa ni sunahan dinhi are the Sabbath keeper. Ang tinuod na Kristiyano kadtong mga tao nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Kung wa ta nagbantay sa adlong Sabado, matawag tag fake Christian. Kinsa kang Kristoha? Ang atong gisunod nga si Kristo Sabado man. O niya nagdomingo man ta. O niya moangkon ta nga Kristiyano ta. O niya laing adlaw. Kinsa kang Kristoha atong gisunod ana? Narabay duha ka Kristo sa Biblia na ay matuod nga Kristo, Sabbath keeper, bantay Sabado. O niya kada ka nagbantay sa Domingo. Usa ka na siyang Kristoha. Matuod na Kristo o dili matuod na Kristo. Kamo nila hunahuna ana. Nag-ingon si Ginoo sa Juan 13:15, nagbilin siyag panag-ingnan mga higala aron kita managsunod. So ang iyang pag-adto sa simbahan sa matag iwapahulay, usa katos panag-ingnan nga sundon sa iyang mga sumusunod nga mao ang mga Kristiyano. Busa ato ba ninasayran, karong panahon na, kung naghandom ta nga mahimong tinuod Kristiyano, atong bantayan ang tinuod nga adlaw nga igpapahulay. Okay, wa naman tayo time. Igala sa di pahingpit tapuson at nutulamanon. Niya ang atong Okay mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios. Daghang salamat Ginoo nga karong taknaa nayagyag ang mga kamatuoran tuguti nga ang mga naminaw dad-o nimo sa kahayag sa pagsabot og kabigang ang mga laga diha nimo. Gipangayo namo